Atensyon, nitong Sabado, ang Consuelo Port sa San Francisco, Camotes Island sa Cebu. Sis, oh my God. Hala! No, oh my God. Oh my Ang God! passenger cargo vessel Ang bana ni sa Ising! PA na galing ng Danao sa Cebu na may sakay na Sayang na sayang talagang dating pag-ibig na abay siguro. Sayang na sayang talaga. Sa panahon yun. Uy, Ising! Ising! Unsa? Relax. Dirita. Naunsa ka. Ibalita ka rin sa TV. Naunsa. Relax. Sorry. Ibalita sa TV ka. Naunsa gani. Nahindog ako balay mo nagpurupos sa. Ano man? Barko nalunod. Di ba Coast Guard imong bana? Seaman. Tubig ka din, tubig. Tubig, sing. Tubig ko. Aquaman! Antonio! Diba? Antonio! Di ba yung trabaho to siya? Coast Guard to sa tog. Okay rin kasi. Ayaw lang kag-goal. Wala tayo buhat kay anak magina kinabuhi. Asan yung nabalik? Sa TV kayo no. Sa TV gani no sa TV. Kalumi, di na ako makaya. Ubalik ko. Asan ta ka banan sa? Ubalik ko. Asan ta ka banan? Muga sa plato? Asan ta ka banan? Asan mo nabalitaan sa ano? Sa TV karon lang. Sa BCBC. Ibalita ko. Tara. Tara. Emergency. Napuko ng takagin na. Makuya pa. Ang pulso. Ang pulso. Ay, naglihok pa ang pulso. Okay pa. Si Antonio! Ang naginasing. Tara, ang tulong to sa RCBC. Mas sa RCBC, mag-withdraw? Sa RCBC, nag-ano man siya. Sa RCBC, tara. Okay. Kadali ka nakatama kong tae. Awata. Kadali ka nakatama kong tae. Asan nung nabalitaan? Sa TV, gani nung kagaya ng buntag. Naunsa? Nalundot ang barko. Di ba naman yung bana na trabaho dito? Ha? Di ba naman yung bana na trabaho? Coast Guard, biya to no. Di Coast Guard akong bana akong trabaho. Ha? Pakaraman ka, uy. Kasi na ito? Guard, sa ICBC. Dili Coast Guard. Ay, ginuo ko ni mo. Mamatay man ta sa nervyos ani mong balita. Ay, guard dito? Oo, tong first na ko na bana, man. Karon di ang last. Guard. Nangarap di ako no na makabana og Coast Guard. Napagkabalo gid ako no Coast Guard. Napadulong man ko sa guard. Okay ra. Okay magyapon ang guard. Abi ko ginervyos ba ko sa imong balita nga guard. Among ko guard. Abi ko bao na to. Na. Kagdali pa gani ko nakatama pa og taig binalit sa imuha o. Coast Guard. Abi ta ko Coast Guard imong bana. Guard, uy. Ikaw pataka kag balita. Nanunglo ka sa akong bana. Huwag ko nanunglugod no. Gihatot lagi akong balita sa mundo atos makabalo ka. Pataka lang kag kuan react. Abi man ako nakog ano guard na kuanan didto. Tara kung bana nag kuan ra sa ano abi ko mag unsang kuan Coast Guard guard.
Guard, dili Coast Guard. Usa di ka pare, usa di ka hayaan ng Coast Guard o guard. Ang guard nagabantay, ang Coast Guard. Sa una seaman man to si Aquaman, dito akong bana sa una. Sige lang pay ato. Gato ba? Bahala. Biyaan yung plato dagto ba? Hindi bahala ano. May pay ato. Basta lang nga, di ba na yung matubana, mag-iskot lang tag-abot sa kuan. Ikaw nakabana kag ano, seaman? Ah. Kapitan sa barko mo. Kapitan, sa barangay Pikas dito. Ay, sa barangay po rin mo. May pay ato ba? Ano man? Speaking of seaman ba? Ano? Uy, hapit mo yung eleksyon na po di ay no? Happy tagang eleksyon mo. Nakakay gibukuan nga gipili nga party list. Ay, wala akong nag-party kay makatakod-takod bang gulang party-party. Mo nang wala akong nag-party-party dito kay wala social distancing. Bugo ka party list ba? Kanang Party list. abnormal. Kasi party list. Kamudagan ka ron ba? Ah, sa party. Ay, kada mga party list na Oo. ano. For example, Marino party list. Yan na ba? Ay, inindot di daw ng Marino party list. Ay, Number nabasahan. 117 sa Oo, baluta. lagyan ko na kinabutihan masad to 117 sa baluta. Wapo po, sige na star pulin kita ka. Hmm. Sandro. Hmm. Wow, ka sa Carlo. Sandro Carlo. Okay, biro sila kay nakita ko na sa ilang live kanang Marino party list 117 sa baluta. Nakita ko sila kung daghan man sila tabang itong pandemic nung nga katong nga puan nga ano. Kato mga seaman nga nang stranded sa Mga barko. stranded Yun sila. napauli nila Napauli Nga tapos din kato nila. mga ano po kato mga pamilya nga sa seaman nga walay trabaho diri. Hmm. Nga tabangan nila pag pabalik sa barko, pagsampa sa barko. Hindi ba jud dalim pud mas imong hagapoy di jud kay nang. Di lalim. Uy, mogay na na-party list niya para sa mga especially sa mga marino. Mga to mga kabaro ba kay para at least makatabang dayon magkinaon sa good. Tama. Dagan na po sila mga resolution o mga kuan mga Dugay gay ang iba na to nang isgutan po. i-search mo na ilang mga kuan karon. Nakita naman ako Kasi di Marino naman dito sa ano sa Di ba Facebook gunda page, ko may no? isa ka pastang daghanan nila ng Dagan mga, sila tabang mga jud. program. Ato nang isgutan Saba po. ba ninyo diri? Pahuli naman mo dito. Ay sila to pakasabot kay bisig wala na to pag daggoan na mas. Saba kaayo. Siman na. Kabalo nagstorya mi diri. Siman to? Magsiman na wala kabalo no nga masiman na sila. Ay okay basta mga bata ba nangasapa kay masiman jud na kay ako. Hmm, Ako bitaw sa unan na. Hmm. Nag-expect jud ako masiman kung giatay. Nagutiti manong pagdako. Yun na nagdalain gid ka palaran basta. Basta. I-search lang to sa Facebook. Wala sila Facebook po nga ano na makabalo Kabalo ko ko, sa mga details. Kabalo ko sa una pa lang ng Marino Party List ginaabangan na. Marino party list 117 sa baluta. Ayaw kalimti ha. dapat Ay kung kalimtan mo na magkalimtan na gid ta. Kaya kung bana biyat sa unang panahon. Kabalo ba ako? Man. Mao ba isa ba dako ka nang natabang sa mga Marino Party List yung bala sa una. Kung alam mo nagbulag ato na, yahay na kay kakaron ba? Ay nako karon hanggang mo bit ang gipangarap nung Coast Guard ko. Na mao bitaw no, kulbaan ko kay ano ko Coast Guard maguto iyang bana. Oy kinamo gyud dapil dito nga Coast Guard daw ang Dili na nadamay. wala ang Coast Guard na lang. Guard na. O sige diro oy Di ko magdugay kay mo to ba ko ibilin karon ba kay nato siya istorya sa ko karon. O sige kituwason ko na lang tong plato dito. Next time gihe mag kuan kag ano ha kanang balita itarong ha, kumpleto ha. Salamat kay gihatdan pa kag istorya. Buntag pa sayo. Alas 6 pag gani o. Pagay pasagit-sagit. Pagay ko ka pangapi. O man na mao. Sige na. Basta 117 sa baluta. Marino party list ka Marino ha. Ay kalimot. Ang tagian ng party list si Marino. Dili iso ni Marina. Si Marino. Sige. Bye.